Ang bata nga nahimong bato. Usa ka adlaw, usa ka gamay nga batang lalaki nga ginganlag elonen naglingkod sa nataran nga naghimo og usa ka litag sa langgam. Ug samtang siya nagtrabaho, usa ka gamay nga langgam mitawag kanya, "Tik-tik loden, dali og dakpa ako. Naghimo ako og litag alang kanimo," miingon ang bata. Apan ang langgam nagpadayon sa pagtawag hangtod nga ang litag nahuman. Unya si elonen midagan ug gilabay ang litag ibabaw sa langgam ug gidakop kini. Ug iyang gisulod kini sa banga sa iyang balay samtang siya mikuyog sa ubang mga batang lalaki sa paglangoy. Samtang wala siya, gigutom ang iyang lola. Busa gikaon niya ang langgam ug sa pagbalik ni elonen ug nahibal-an niya nga nawala ang iyang langgam. Nasubo siya nga nang hinaot siya nga mulakaw siya og dili na mobalik. Migula siya ngadto sa lasang ug milakaw og layo. Hangtod nga sa kataposan nakaabot siya sa usa kadakong bato ug miingon, "Bato, buka ang imong baba ug kan-a ako." Ug ang bato mibuka sa iyang baba ug gilamoy ang bata. Sa dihang gimingaw sa iyang lola ang bata, migawas siya ug nangita bisan asa nga naglaom nga makit-an siya. Sa kataposan siya miagi duol sa bato ug kini misinggit, aniya siya. Unya ang tigulang nga babaye misulay sa pag-abli sa bato, apan wala niya mahimo, mao nga iyang gitawag ang mga kabayo aron sa pagtabang kanya. Miabot sila og gisipa kini, apan wala kini mabuak. Unya iyang gitawag ang kalabaw ug ila kining gibitbit, apan gibali lang nila ang ilang mga sungay. Gitawag niya ang mga manok nga mitoktok niini ug ang dalugdog nga miuyog niini, apan walay makaabli niini. Ug kinahanglan siyang mopauli nga wala ang bata. Ang bata nga nahimong bato.